So guys, at this point nangatang may dala ni si Mirta. Ibalik ko pero akong gibalikan guys. Kay dapat gibalikan kay nindot na may memory sa ato niya. So buto ko sa password dali nagtira-tira og grips dire. Kita niyo na. Porte na sa kita sa PE na ako diri guys. Nang luwa dito sa Viper. Gipatikig ang akong kauban diri guys. Wa kabaw kasi si Shaman man nagilayatan akong is diri guys. Pak ipasipagitan patay. Wa ba jud na kontento guys gidlayatam dyan ako sa Kiro guys patay po na da pak giluwaan gibugwak kag kayo guys pak gitirahan kog glacier nga araw ni Wind Ranger ni tayo og takas pero ang gidagiran dra guys patay kirig oy triple kill tayo napita guys. Basta so next chapter na pod ang is naka-episode pero wala na ko episode guys kay nagdamo kog 40 baris. Di napita guys aw makita na yung kauban diri guys nga nag-confirm kuno hay dira. Pagila mo to gilayatan ako agi silence pa kong banyaga gistanan pa ko di kirig lang yapon silencer wag pa magsilbi sakit man pina ko na ang iis magpaduol be agato sa mawalhit ko niya dira namiis pa yung animal banyaga ag naong habuang ka dira kay ana angay kanimo dagiran niya ni critic bitaw pagbling na ko di kirig na pod aw mo to ni kirig lang duha. So next chapter po ta diri agresibo kang Pedro guys giletter akong silencer guys gilo aluwaan ko dig gibugwa kag kayo guys tirahan og anli aro diri guys ali aro gititra pag muerta diri nagkagkag ang panuway gi ikos lang ba yung iis diri o kirig-kirig wala nakalihok ako dia pero wa lang yabis like kayas ko guys kay porting gay baga kay lapalapa guys pak napay pina shining like a diamond in the sky wagi kapates ko so lain na po chapter guys so diri po pak si Mirta gi charjan nitiki ang bara gilitan ang Jikiro kay nang luwa nagbugaw kayong buwang nagwagtang-wagtang si instancy is giliatan ako diri naka-escapong buwang di ni mamatay siya tanawa. Oh, pero minsan tapon tinda, dahil may tawiling nga, pansin ako do, tilawi ko, para buyback ang Wind Ranger, akong gipalagyan diri guys, grabe, wa kalihok ang pigis, nagkirig-kirig, katawa lang ko din taon, di na hilo, tinuod na katawa, isog ikugang diri guys, tanawa, isog no, kay magalagot ko na si Wind Ranger ba, karap kay na ganina, pag kiluluwaan, kiluluwang Viper, pagbahok igbabang animal, diba to nagkabuang ang pigis ngita pa nagkontra awa ngita pa nagkontra di pa sa mga tindura so na sa tower gara kay sa tawa so na pak ang bertagi tagiran gisol sa panuway hasta ang banyaga agnaw gini PA baga ignaw pak wa mo kontento nagtambay-tambay ran buang ngita nagbisyon dara gibisyon na silencer pak to ara gilayatan gistanan wa kalihok ang PA guys pero musukol gyud po na kay naman sa tanik o gigamit sa tanik o lifestyle pero nikirig lang yapon guys 50 panuway wa man gud maosong bikibi na napita guys so mo to dain